na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Dini? Lode, husto na. Saba ni mo, oy. Ang angog magtanaw lang ko, nga dili makabadlong nila. Usbon ko, di ko gusto ko gawan. Mga damak, taspukan. Ug ang nabilin din mga hugawan. Ay, Lode. Unsa ni Lode taon, oy. Unsa man di ay? Ang magtanaw lang ko. Magtanaw ko dong dili makabadlong nila. Usbon ako, di ko gusto hugawan. Mga damak, tapulan. Nabili din mga hugawan kayo. Bida, ibis gusto tayo mapaway, musaka na lang ko dugo. Ha! Na. Pasensya na lang. Pasensyahin lang ng inyong inahan, mga anak. Ya? Mo ginay ang batasan. Hay, may pa ba na? O, sige na. Kuha na akong apo. Brian, naibaw ko nga nakadungog ka sa giyaw-yaw ni Mama. Pasensya na lang, ha? O panahon ako kapuya. Manimpyam da ko. Gidaw ko sa kakapoy o kaduka. Nagsandig-sandig naman ako sa sofa ganina. Nakatuog ba noon ko? Mabitong gipabalinda ka sa kwarto. Sorry, ha? Di man ko na makapugong si Mama sa iyang kaugalingon ko kung may kasukan, magyaw-yaw gidayon. Usahay magkauna-una ko nga. Ay pagwala lang mapuyo din nila. Brian, May natagdit lang ko kadungog sa iyaw-iyaw ni mama ni mo. Magkapahiubos diya. sorry na. Ako na'y mga iyo pasaylo ni mo. Sabton ta lang si Mama. Tungod ka lang ni mo. Tungod ka lang ni mo sa itong anak. Palabyon ko lang bisag usa kasakit ang isulti ni mama. Tungod ug alang ni mo. Salamat, Brian. Salamat. O gabi ni mo, mihangop kitayog maayo si Papa kang Samantha. Kimingaw ko no siya. Ug si Inday Sam, may parayt ni Papa. Mura pa og nakasabot na si Sam sa iyang apuhan. Mura nagkakaila. Bright kay si Inday Samantha. Mula ka ulit kong sa'yo ron. May atimanon ko. Gabi pa man imong duty, di ba? Nalimot ko nga na ako itabaho nga mga human. Humanonon ko to. Maglikay kang mama sa. May buhaton lagi ko. Sige, ikaw may baw. Ayaw kalimot sa imong jacket. Tugnaw ra ba kasi inyong office? Kadit ha, anda mo na ako. Kuhaon ako. Oh, Brian, nag-ilis na lagi ka. Asa man ka? May tiwason ko trabaho, Elvi. Naibaw na to si Luna. Sige ha. Ay, ayaw naglakaw, oy. Nagluto ko paspas. Snacks una. Ayaw na. Salamat na lang. Busog pa man ko. Sige ha. Ika na isulti ni Papa o ni Mama. Taas sa gawa si Mama. Si Papa rin na kwarto. Okay. Sige. Arin ako ha. Nakadungog na sabto siyaw-yaw ni Mama ganiha. Klaro ka ayo. Ate, Tonas, Brian. nalangit na to na ako. Ay, kadungog sa siyaw-yaw ni Mama, te. Naiupos. Giam-aman ganito na ako. Taan pagit ko. Wa gani mo kaon sa giluto kong puspas. Unsa may pong niya? Naluoy pa ko niya, te. Pero gisabot lang na ako. Naingon siya nga, maayo pa unta og wa na lang may mupuyo dinhi. Pastilan sa gining aton inahan. Uy, di gyud man nagsulti. Wala gyud arang niya og may sakitan ba? Kung nalikaso nimo, si Brian na lang. May lain sa kong nabalakan, te. Unsa man? Nagtuo siya og may dako-dako naming natikom nga kwarta. Kay puon ko na sa birthday ni Inday. Mag-celebrate ta. Unya pila na malay nahapilin sa kwarta, te. Wa man ako sultihin nga muhatag kong mama og 3,500 ang buwan. Oh, pili sultihan na lang gyud. Mas maayong pud nang wa kay ilimod. Oh, adto kinapaingon. Kung mangutana sad siya, sultihan ako. Punan pa sa palitong bugas nga usa ka sako matag buwan. Maikog bitaw taniya, no? O karon ra ba? Taod-taod pang dili makatrabaho sa Papa.
Obserbahan pa ng iyang tiil. Mag-usa ka buwan pa nga dili makapamasahero. Elbe! Oh, Kuharing isda, pagdag sudlanan! nagbalitik isda, ti. Adto, Kadiyot lang, ma! Oh, dako ako din ng isda, ama. Oo, gangyo na ko sa ilyang. Gatdan man siya siyang suki sa pasil para siyang karenderya. Gangyo na ko nga ulian ko ring usa. Nay, tanawa lapas kay no? Pabayranin ko ana, Brian. Oh, milakaw na rabas, Brian, ma. Pila di ay na. 400 na. Pabayrin ni ilo na. O gato ditong nang ilyang nimo. O, ngano nagbaro ka pa man? Pangayo dito 400 sa manghod mo. 400 ko nulon bayad sa isda. kadiyot, ti. May kwarta ka pa? Wa man sabgod ang angan ni mama, uy. Dako mang yung isda. Labas sa dinuon kaayo. Darati, oh. Sige lang, Lon. Humanrong tuiga. Mahunong anak ko. Mangita kong trabaho. Di pa manggit ko makahuman sa akong kurso. Kaya wa naman mo kastong ato iyan. Ihatod na ng kwarta, ate. Sige. Uy, kadarato. Uy, kadaliho. Anigit mangayo si mama na ko ni Brian. Mo iyang pagtuo. Nga daghan mi og kwarta si Brian. Sao na lang ini. Oh, Lodi. Nagiilis man ka? Asa ka? Ay, mudo ako sa ilang kunsya. Nangabot ko no, gikan sa ilang pagbakasyon sa laing nasod. Ya, makakaipatawag ka pagtuo ka. Pasig mahiubos ka lang. Huwag ba na maimbot na to? Dapat kita lang ko dito, good. Kapoy sige lang ko puyo din niya, oy. Makasapot. Oy, Lodi. Bantay ra ko ng imong babagot. Ay, magkaya ng mga anak na to. Kay magkasabot man. Kasabot siya kong kinaiya. O niya, nga itong umagan. Ay, hilom na ay. May na makailas siya sa tinuod kong kinaiya. Huh, siya'y hinungdan nga nung naminyoog sa'yo si Elona. Adin ako. Elona? Elona? Lon, mata na, uy. Ito na. Natuog pa man kadiha, uy. Ito na. Kadiyot lang, ti. Mabangon ko. Natuog pag yun di ay. Nadugayan ni mong mibangon, uy. Maabot na lang to ron si Brian. Ay, lami kay katuog, ti, uy. Uwa pa ka mamukaw. Lami aging ikatuog. Ala, alas 11 naman, di ay. May gani kay nilakaw nos mama. Adto ko na to siya mukaon sa karinderya ni nang Ilyang. Rabihan ni mo madag katug, uy. Nangubaw-hubaw ko ng mata ni mo, oh. Ti. Nagduda kong mapres na sad ko. Unsa? Wa naman sa kumakmi. Sugduha ka buwan. Hala ka. Wa pa bito si baby lun, uy. Bitaw. Ang sad, uy. May banakod ko. Pero, ti, ayaw lang unang paipaw ka sila si mama, ha? Na, may mugdi. May bawag yun na. Kay magluya ra bagdayan ka. Ayaw lang una sila ti. Paninguhaon ko lang nga, malagsik ko na nga si mama. Magdus ko, Brian. 2 months. Unsa? Unya, mag-uul man ka? May taglaki na. Kay, magkatibag na din sa banta. Wa pa ba 1 year si Inday. Sundanon man di ay ko. Ayaw gud palong mi ng imong kalsoni sa min. Aw, puruntong di ay. Sabay palumi ba? Di ba? Imo man yun ang paabuton nga mutuhop yun ang bullying sa imong kuan shorts god. Baho kaing singot. Kaso kayo mo si Ilis. Yan niratas bahay. Maluwi ko sa atong anak mong laba. Kano sa pamdada sila manguhag washing machine oy? Ilona, nagkadungog ka? Washing machine ko no. Ambot nas mama, uy. Sayo nan lang. Basta ayaw paminawa. Sampungin ang dunggan ni mo. Mangutang lang ako. Impas mo ng TV o gref. Ikawat lang ang TV. Mangutang ko washing machine.
Pila ka nino? Ayaw lang, Brian. Maglisod na ka. Maplos na sab ko. Ako na yung manglabas sa itong mga pulingon. Pangakuhan ko na. Parudog magod si mama. O gusto mo sa siya silang bahin. Gikalan sa palimay ang washing machine, di ba? Ayaw lagi una. Mapuna na sa nga itong piranan sa kuryente. Tubig pa. Muhatag baya kita. Oh, pohon ba? Human ko panganak ining ikaduha. Magplaning una ta ha. Unya utapang ko nimo. Mangita kog trabaho. Unsa? Unya ang ato mga anak. Naman si ate. Hasta si papa. Basta kay manrabaho kit ko. Gusto kong makatabang nimo, Bri. Gusto kong kahatagan sa ilang mga panginahanglan ang atong mga anak. Ilona, ako na katungdanan. Ako obligasyon ang pagsuportar nimo sa ato mga anak. Dili ko masugot matrabaho ka. Dili. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!